Mama ba ka? Lami ka muluto na? Saan ko daghan kakong trabaho sa balay mo? Anak ko Maria, pagdali mo dagkaon kay magnakaw na taron, malit na taron. Ito nga. Ito nga. Ma, manak ko kaon ma, ato na mi ma. Tara. Oy, purot man ni Kirara ang sudan og kanon. Kabuyag sa akong anak mo kaon, oy. Dali ya Maria. Saday ka Maria. Sakit akong tiyan, papaghinga na ko bakla. Noon na, nagsilirok na gud tama. Sukong ka kaayo ka. Guys, sakit na gud sa akong tiyan. Nasugaan na siguro ko sa kabusuga. Dali biya Maria, biyaan ka na mo, bahala ka dra. Uyata ka ninyo ba? Hay dudong Ay, Dudong Pawix. Sayo ni mo Dudong Pawix, oy. Ano man ba sa mga Prince Charming? Wala lagi si Maria lagi asa di ay, wala ganyan yung nakuyog. Tarig tuan, naulahi kay Naulahi gisakitan siya. ng tiyan. Ano ang gisakitan magtiyan si Maria? Sobraan to si kabusog Dudong Pawix, kay nikaon pa siya dito sa balay. Mao ba di ay? Labi siguro inyong sudan Kirara. Oh, lami, kay pinilitong manok. Nana si Maria oh. Noon sana mo ra magtiguang maot. Dito sa sulod ayon. Naon sa ka Maria? Tiyan, nag-aron ko ba? Aplasin na imong tiyan Maria, perti man gudong kaon nimo dito ila Kirara. Gani ba? Muguro nagsakit akong tiyan. Dili to daot inyong manok Kirara. Dili to daot, oy, kay kung daot pa to nasakitan pag kong tiyan, kay nikaon pa akong atil. Wala man, bago mo itong pinalit ni Mama. Good morning mga bata. Good morning, ma'am. Mag-check og attendance ha, say present kung naa. Bagong bayan Maria, Present, ma'am. Dalugdog Claire, Present, ma'am. Tuloy Lungsod Kirara, Present, Ma'am. Dudong Pawix Jr. Present, ma'am. Maria, naunsa man ka? Sakit kayo akong tiyan, ma'am. Unsa man di gikaon nimo Maria nga gisakitan makagtiyan? Dito daw na ila Kirara, ma'am. Nihapit og pamahaw, bisig human nagkaon sila ha. Kailangan dudong pawix. Kinsa po'y dili mo kaon dudong pawix nga lami kailang sudan. Piniritong manok. Nasubrahan ka sa kabusog Maria. Sobraan yun na si kabusog, Ma'am, kay nihapit pa man sa balay og nikaon, bisag human nagkaon sa ilaa. Ay, nato yan. Wala pa nawala ki Maria. Wala pa yun. Buwagutot, Maria. Oh. Nangutot ka? Sakit pa kayo ang imong tiyan Maria? Kung dili nimo makaya Maria, dalhon ta kag klinik. Ayaw, ma'am. Sakit yun kaayo Maria? Ano mo ron? Nagutot ka, Maria? Wala. Uy. Wala kukungan. Wow, yung unsa man ron. Katimaho mo. Unsa may wala pugang Maria? Sa maron ba? Uy. Murag bahong. Maria? Pagi ako kirbi, Kirara. Hoy, Maria, nakaigit ka! Mga bata, ayaw niyo kantsawi si Maria ha nga nakapupo siyang sayal. Kay basig dili na to mo eskwela na kay maulaw to.